sa imong inuhagan sa tangkoy kapay son. Hallelujah. Daghan ang mga tao karon igsoon nga wala magpakabana sa pagpanalagan diha sa atong Ginoo. Kung unsay tangatan ang ilang kalag, ang ilang kinabuhi sa atubangan sa Dios igsoon. Hallelujah. Ingon ang pulong sa atong buhi nga Dios sa Buhat 4 bersikulo 4. Luwasan ninyo ang inyong kagalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Luwasan igsoon ang imong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Kay unsa man ang sukwahi nga kaliwatan igsoon, kay naatong mga ginikanan sa unang kapanahunan hantud karon igsoon, walay pagtagad, walay pagpakadana, walay pagpakabana diha sa relasyon diha sa atong Ginoo. Luwasan igsoon ang imong kaugalingon.